Good vibes. Mga good vibes kita, mga good vibes, oh. Na-amaze ko, mga ka-good vibes. Ay, kabala ka, ka-good vibes, palit ko ugma. Palit ko ugma. Doon ka po, bike laki. Laki. Tuloy. Ha? Ano naman? Threesome? Ah, di, wala lang, tulo. Dato man ko, dato man. Twosome. Twosome. Dato man ko. Ay, naka-good vibes, ah. Tingin dato kaya ko. Ah, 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 Dahil lain na ito, mga good vibes. Dato na sila, dato sa ko. Sana. Kaso lang, mas gwapo pa kuha nila. So, muna yung pansin nila, gwapo ko. Sila, kuha nila sila, arangan, arangan na nga sila. So, ano siya kita, gwapo, arangan, arangan. So, pasalamat na sila na ko nga namigo ko nila. Kaysa gisulti pa, basta tiring kapita. Good vibes!